Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, niya nata sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig ug niining Domingoha padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Labi na dinis atong nasod, magkasinabtanay unta ning atong mga leaders, labi na atong mga political leaders. O ang mga nagbinuotan nga mga political leaders karon hatagan untag dugang grasya o wisdom sa Ginoo aron mas mo nindot pa ang ilang pag-alagad sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpadayon o pamalit sa ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo og daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Special na akong pasalamat nga nakabalik pa ko dinhi human sa usa ka buwan akong paglaag-laag didto sa Amerika. June 2 hangtod July 2 ko nabalik. Buhi pa, ulitaw pa, himsog pa. Salamat sa mga tao nga ming dawat nako didto og mi abi-abi og mihatag pagyud og daghang mga donations didto sa mga kaigsuonan nato sa Dallas, Texas, sa Houston, Texas, sa Sparks, Nevada, sa Queens, New York, sa Sacramento, California, Cerritos, California, Merced, California, o sa Fresno, California. Salamat kay nilang tanan. Murag ni total og mga 34,000 kapin dollars ang ilang nahatag nato. Atong gidadiri. Salamat kayo sa Ginoo. Nagamit gyud sa atong daghan kay mga bayronon. Unya, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugi ninyo siya sa kalipay, kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo muinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa, ug magsusuka, kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko sab kamo dito sa Jerusalem. Inig kakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo ingon sa balili, masayran unya nga ang gahom sa Ginoo, anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Diyos pagka makalilisang sa imong mga binuhatan. Pasimbaha kanimo ang tibok yuta, upawitag pagdaig kanimo. Paawitag pagdaig sa imong ngalan. Umari ka
mahigamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat diha sa katawhan. Giusab niya ang dagat ngadto sa pagkamamala. Latas sa suba naglabang sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanan nga nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay unsa ang iyang nahimo kanako. Daygon ang Dios nga wala mo balibad kanako sa akong pag-ampo o sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Pagbasa gikan sa pasahon ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon ko ng usa ka tawo, tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamo kanako, kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan diutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait mania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kon moadto kamo sa usa ka lungsod og dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan og ingnan ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil among taktakon batok kaninyo, apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya, nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Sa Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Porting dakua sa misyon sa 72 ka apostoles nya in addition sa 12 ka apostoles or 72 ka disipulo in addition sa 12 ka apostoles. Unsa may ilang misyon? Ayuhon ang mga masakiton, hatagag kalinaw ang mga panimalay, papahawaon ang mga yawa. Sa una, sayo ng misyon na o lisod? Lisod no? Unya, dili pag yun ingong tibuok lang San Vicente or tibuok Compostela. Dili lang maoy gipasabot. Tibuok kalibutan. Sa ato pa ang tanang masakiton sa tibuok kalibutan, ang tanang
giyawaan sa tibuok kalibutan, ilang papahawaon. Nya unsa may teknik aron matuman ang ilang misyon. Kani mao pagini ni samot pagini kalisod. Kay niingon si Kristo, panglakaw mo, ay mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag pagkaon, ayaw gani pagdalag sandalyas. Magtiniil. Namatod pa diri sa atong salmo, nang labang sila nga nagtiniil. Sugot mo ani, ang imong misyon porting dakua, nya di ka padadag kwarta, wa pagyud kay ilisan, wa pagyud kay pagkaon, nya ang imong misyon porting yung dakua. Ako nagpasalamat ko nga ang ato karong gobernador, lain na sa ninakong pasalamat, kadungog kog balita ang atong bag-ong gobernador nga nilingkod atong pagkapit sa no sa ato nilingkod 30 sa hapon, June 30. Pagkaingon ugma, pirma dayon siya mga executive orders, ang ilang extra nga kwarta sa kanang Kapitolyo nga may kantidad og mga 80 million iya dayong giparilis para iapod-apod sa mga 16 ka mga hospitals sa probinsya aron masuplayan og mga tambal og mga nagunang mga panginahanglan. Nindot nang iyang gibuhat dili 80 million ra. Unya ang suroy-suroy Sugbo kuno og kaning Pasigarbo mo budget og labing or average of 250 million sa usa lang kaadlaw nga event. 250 million, pero ang 80 million nakasupply og at least tag 5 million nga worth sa tambal og mga gamit sa matag hospital sa probinsya nga mga 16 kabuok. Pakpakan ka nato ang atong gobernador, kuyog sa iyang mga board, kuyog sad of course sa tanang elected official sa atong probinsya sa Sugbo. Apil na sa Vice Governor. Kay wa may nisupak sa ato pa niuyon silang tanan, pwede na sila mga matay. Pero dako kayo, tambal lang ha, 16 ra ka ospital, 80 million. Dako kayo. Ingon ana ang style sa kalibutan. Nakarong bag-o na nasa press conference nga akong nakitaan nga nag-question, ipadayon ba nimo kining naaprubahan nga suroy-suroy o Pasigarbo sa Sugbo? Ingon dayo spam, GovPam, ato nang i-review. Nga gusto ko nga maigo gyud sa panginahanglas mga tao o kinahanglan nga wag tangon nato. Basta unahon ta gining healthcare sa mga tao. Yan, isulti dayon ang usas iyang mga staff. Ningon, atong hinumduman mga igsuon, ang atong mga ospital, way igong mga doctors, way mga staff, wa gani mga facilities. Karon ay, bugal-bugalon kay tingog si Attorney Rufil Banyok na siyang programa, iyang gitandi nga sa dito kunos Minglanilla, mo tinuod ba? Ako lang sa ning i-echo ninyo, i-verify lang niya. Sa Minglanilla kuno nga hospital, wa kunoy dental chair ang clinic sa dentist. Palingkoron lang tingali kunog stall. Ibtan kag hipon galingkod ka stall, ya mohangad ka na, upay siguro matumba ka na, malaro tinuon tong dili saktong hipon. Wa may dental chair. Nya ilang gi-search tagpila ang dental chairs na kanang mahal-mahal gyud, kanang moderno-moderno. Mudagan kunog 200 to 300,000 ang usa. Nya iya dayong gi-compute ang 250 million nga suroy-suroy og i-cancel na unya ipalit og dental chairs. Sa 1 million lang daan, tulo na ka dental chairs. Sa 1 million lang, nya 250 million ba na? Pila ka kabuk dental chairs? Bisan ipalit pa nag-dentist. Ipalit pa nag-dentist, okay kayo, ilibre ang anesthesia, ilibre ang mga tambal, ilibre ang tanang pag-ibot, tanan, hasta ka to mga dagom, unsa po na diha, ilibre tanan, paigo pa, sa usa lang kasuroy-suroy. Nya,
Year na usa na katuig nga paggamit o kapila katuig kay di man na dali maguba ang dental chair. Di man kay dali maguba ang stall kanang monoblock. Ana, mga igsoon, naigo ba ni sa sugo ni Kristo nga ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan? Yes. Ngano man, ang sugo ni Kristo di ay kamong mga leaders, sama sa ato mga government leaders o kaming mga church leaders, labi na gyud ako, pari man ko, kung magsigi mig pangandoy nga magtigo mig kwarta, ang katilingban nga among gialagaran mahutdan sa kwarta. Kay ari naman mo padong sa among bulsa. Pero wa mi bulsa, wa mi sudlanas kwarta, wa sad mi pangandoy nga magtigom og kwarta, ang tanang kwarta nga musod sa katilingban ikadapat sa katilingbanong panginahanglan. Og maunay makasulbad sa problema. Dinis atong parokya karon, mga 1 month from now, mobiya naman ko, adto naman ko sa Compostela, kung walay mga drastic change, binlanta mo dinhi og 70 million nga utang. Akong gipakwinta, 70 million ang ato rong bayronon. Diin man igagikan, ang atong building, original budget ani is 35 million. Motong na maligya tag slot nga SBF dag nga 70,000 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang actual ro nato dinhing nahimo tungod kay ang roof deck wa man na ma-appeals budget, ang kanang San Vicente wa ma-appeal, kanang elevator wa ma-appeal, kanang atong kitchen nga dako karon nga kompletos gamit wa ma-appeal, kanang yuta sloyon ni additional tag mga 100 square meters para makaagi ang ato mga sakyanan, sumpay sa atong kusina wa sad na ma-appeal. Nidagan ang kumbinto lang nga budget niabot og mga around 55 million sa mga add-ons kana sa atong atubangan, kanang canopy diha, kanang pagtrabaho ana wa sad na ma-appeal sa budget adtong 35. So di diferensya nag 20 more or less na nya gipalito nato dihang balay wa man to ma-appeal. Itong balay diha bas tubangan 50 million to, wa ta magbayad sa cost sa balay og yuta, nagbayad ta sa sentimental value sa nagpuyo diha nga dako sa kig tabang nato diri, sila si Cafe, Brad Titing og iyang mga anak. Hangtod karon wa pa ta kabayad nila in real sense kay nang huwam raman tag mga kwarta sa lain-laing mga individuals para i-partial nila. Unsa may resulta karon gipaninglan nako sa atong gipanghuwaman. Hapit nako di katog, pero ako lang yung tuyoon pag-ingon mamatay ra ko, mamatay ra gyud ko. Ana, ikamatay nako, wa na gyud mo ipaninglan. Makatog dayon ko. Praise the Lord, no? Pero niingon sa kong San Vicente, sa may akong buhaton ngadtos Ginoo og sa mahal nga birhen, ningon siya pamaligya og once and for all nga slot. Nya kanang imong income sa imong stipend, sa imong dupa-dupa, kay mag-average man gyud ko mga igsoon, basta surtihon lang ning akong dupa-dupa, mo average man gyud kog stipend nga mga akong personal ba stipend mga 50,000 so kada semana. So ako na nang ihatag sa ipalit sa na kog slot sa lain-laing paagi. Gikan karon hangtod mahumanig bayad ang 70 million. Saman, okay mo ana? Unya kay niingon mas Kristo ayaw na mo pagtigom og kwarta, kanang inyong mga ilisan ayaw na kanang mga sandalyas ipamaligya sa na ninyo tanan mga extra ninyo. Nya ang sobra ang halin ipalit og slot. Sakto dili. Kung kitang tanan, appeal na mong mga online parishioners. By the way, kamo dinhi, territorial parishioners mo nako. Ang taga Compostela, ako sa nang online parishioners. Daghan nila ang namalit og slots dinhi. Kung mabalhin ako dito, kamo na say akong sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. Palit lang yapon mo.
Dito ko sa Amerika, wag na sila kasimba na to dinhi. Sus, yun nilang hinangopa. Hala, padir, kita na yung kanamo. Naadayoy mo gakos, naay mo lamano, naay magpa-picture, naapag mo aksyog hawk, mulingiw lang in town ko. Simba ko, anad pala tanang hawk-hawk. Mo na, layo ra ka ito sila, taga Dallas, taga Houston, taga New York, nakasimba na ito din pero sige silang palit og slots. Gani, gasigig hangyo pa der, ayaw in tao na hununga imong slots, kay lipay, kay may anang makapalit mi. Og daghan sa migrasya nga nadawat. Yan, utana din ko sa Ginoo gabi, Lord, unsa may title sa akong slots? Ingon ni siya, title og grace. Grace, grasya. Kay kanang inyong kumbinto, grasya na. Kanang mga yuta nga inyong napalit, grasya na. Kadtong balay dihang gibaligya nga giguba, dako kay itong grasya. So grasya na. Pero dili makumpleto ang grasya basta naa pa ng 70 million nga utang. Mao na ang meaning sa grace. I-plus ra godong. Mao na yung meaning sa grace. God's rewards and complete elation. Kasabot mo kung saan ang word nga elation, ug wa mo kasabot, i-google. Complete elation. Ang meaning anang elation, great joy. Niingon si Kristo, John chapter 15, if you do my commandments, my joy will be in you, and your joy will be complete. Unsa may commandment ros Ginoo? Ipamaligya na ng inyong mga extra nga mga gamit o mga gikinahanglan aron ipalit na tog slot aron mabayra na ning tanan o ang atong kalipay makompleto. Lipay na ta nga nian ang mga facilities, nindot nga facilities, kumbento, simbahan, yuta, parkingan, naana. Pero dili pa complete because naapay bayronon. So maligya ta og 700,000 ka slots nga grace, tag 100 pesos per slot. Nya naay 70 slot challenge, kay kanang 70 ang meaning ana infinite or complete. So tag 7,000 per challenge. Ana o ana? Huy, ana o ana? Laban o bawi? Final answer? Okay, manindog ta katong naay final answer. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, masaligon kita sa dakong kaluoy o gugma sa Dios, busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon og bag-ong paglaom, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaugdaog ug pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila o makasinati sa paghupay o sa pag-alima sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na didto sa langitnong gingharian, diin wala na'y kalisdanan o pagpanglutos, hinuon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pagampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo og magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli ni kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, ato sang pasalamatan ang atong mga pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, IT, mga sokom, ang atong parish personnel, ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong mga offerers karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Mr. Dionisio and Mrs. Maria Giselle Ricla and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, update na to sa atong mga slots. Ato namang i-close totally ang atong SBF DAG, katong para sa kumbinto. Ang atong final nga gibaligya, 60,000. Ang atong halin, 59,576 slots na ay 424 nga kuha na to, shortage. Pero sige lang, close na na. Nya ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong gibaligya, 70,000. Ang atong halin, 70,000 and 5 slots. Nakaginan siya tag 5. Atong pakpakan ang namalit. Salamat. Pagdayon akong lakaw nga to sa US, ako man tong gipadayon pagpabaligya ang atong CTUMM kay napamantay mga 12 ka balay nga atong tukuronon haron makompleto ang 61 ka balay. So ang atong gibaligya 7,000 o niya tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday 1,452 ka slots. So naapay 5,548 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Ato sang pakpakan ang namalitan ni. Ugma magsugod na og trabaho sa atong makaya og himo nga balay, ang 12 ka balay. So ugma magtrabaho nagsugod. Unya katong atong bag-ong slot, katong grace, God's, ano sa to? God's rewards and complete elation. Mao na to. 700,000 ka slots, tag 100 pesos per slot. Yan na ay 70 slot challenge, representing sa iyang completeness nga tag 7,000 per challenge. Ang atong buhaton, atong ipamaligya ang atong mga extra aron mag-travel ta nga wa na magsalig anang mga ilisan, mga pagkaon, mga puntils kwarta or mga bank accounts niya atong ipalit og slot. May unta og mahurot ni kapalit on or before August 8, August 5. Kay August 5 man ko mobalhin dito kung madayo na gid ni August 5. Unya ang akong installation August 7, 6 p.m. dito sa Compostela. Kanindot untag mahurot ni no, makaingon gid ta your joy will be complete. Kamusta ang taga Compostela, minaw mamuro nako, tan-aw man mo, sugdi na lagpalit og slot. Aron igabot diha, lain na sang slot ato'y baligya. Nya mao ni ang atong kining update sa atong financial status sa atong parokya as of May 31, 2025. Beginning balance 1,881,041 pesos and 89 centavos. Total cash receipts for the month of May is 6,000,000
6,001,003 pesos and 30 centavos. Nya ang total cash disbursements 6,506,433 pesos and 82 centavos. Ang atong ending balance 1,375,611 pesos and 37 centavos. Pakpakan nato ang atong mga kaugalingon. Salamat. Padayon natong generosity. Ang ato sang YouTube channel, padayonan ninyo pagsuporta. View, like, share, subscribe every day. Kaning Padresiano Ubod. Mga 255,000 ang atong subscribers. Mo na ilhanan. Atong month of May, ang atong share sa YouTube niabot og mga 271,000 pesos. So atong pasalamatan ang YouTube kay nagamit gid nato sa atong mga charitable expenses ang atong income sa social media. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.